Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa mga tawo nga mitabang usab sa BJMP Giholngan, BJMP Vallehermoso nga kita makakaplag sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, na may gabuhat sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesukristo, na bugtong anak, nga nagpakamatay para sa among mga sala. O sa ngalan sa Espiritu Santo, nga may musulod sa among kasing-kasing, nga may magdumala. Ginoo, nag-ampo kami nga hinapaunta nga ikaw magauban kanamo karon. Hinapaunta nga kami maantigo sa eksperyensya sa mga disipulo, sa eksperyensya ni San Pedro, sa dihang sila nakatilaw dako kayong unos, kay kami usab Ginoo makatilaw usab kami unos sa among kinabuhi. Ginoo, hinapaunta nga ikaw magdumala karon sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Karon ana kita sa kapitulo 14 sa sinulat ni Mateo. Kay bulo kita nga si Mateo usa ka sa paglantaw sa mga tawo makasasala apan sa paglantaw ni Hesus nga mausob niya ang kasing-kasing ni Mateo. So walay paglangay, atong basahon guys, naanaba mo din na sa kapitulo 14. Magsugod kita sa verse 1. Ang kamatayon ni Juan nga magbubunyag. Yatong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. So, ang mga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo na sabwag na sa tibok Israel, ang ilang hari, si Herodes nakahibalo na kung unsa ni siya. Apahan ang iyang paglantaw nga si Juan Bautista nga nabanhaw kay nakahimog daghang kaayong milagro, kay iya man gipapatay si Juan Bautista. So ato ning basa at ato ning i-explicar gusto, si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kay Herodias, tungod kang Herodias. Si Herodias asawa niya. Asawa sa iyang igsuon, iyang gikuha. O kini siya pag umangkon usab niya. Kay sa unang panahon, bisan karon siguro, ang mga hari, mga emperador, daghan ni silang mga asawa. So daghan po silang mga anak. So usahay mga anak, mga igsuon sa ubang inahan, magkaasawa po sila. So mo ni nahitabo nga sa dihang si Herodes, actually kini silang mga Herodes, gusto na akong ipahibalo ninyo, gusto na itong tunan. Sa panahon ni Jesus, dinhay Herodes, sa in English, Herod the Great, ang bantugan nga Herodes. Daghan siyang mga anak, daghan siyang mga asawa. So usa sa mga anak nila, mauni karon si Herodes. Nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa panahon usab ni San Pablo, aduna po'y Herodes nga mga igtagsalang ni sila. So kini si Herodes miadto didto sa Roma.
og nakita niya nga ang asawa sa iyang igsuon guwapa kayo, iyang gikuha ug iyang gibulagan ang iyang asawa dito sa Israel. So so mao ni usa sa mga background. Si Juan nga magbubunyag nagsiga man gayud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mangasawa kang Herodes. Dili maayo nga imong gikuha ng usa ka asawa sa imong igsoon og pag umangkon pa nimo na og sige niyang gisermon sa mga tao. So unsay mahitabo ni Herodes? Masuko siya. Ang asawa niya si Herodias nga naay anak nga babae nga nasi anak sa laing amahan, nasuko po gusto. Nganong isabwag man ni sa tibuok Israel ang among gihimo. Buot untang patyo ni Herodes Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. So nahadlok po siya, wala siya mahimo kay pressure masyado sa katilingban kay dako kay pagrespeto nila ni Juan Bautista. Verse 6, sa dihang gisaulog ang adlaw natawhan ni Herodes. So birthday, usahay ang akong birthday, malimtan ako. Ako na lang may bawaan nga, birthday day nako. Tungod sa Facebook, mag-ingon sila, Uncle Row, happy birthday. Ana na ako may bawaan, birthday ba din ako ron? Kay dili ko gusto may bawaan kung pila edad na ako. Basta kay balo ko nga wala pa ko'y usa ka gatos. So anyways, balik ta sa istorya. Sa dihang gisaulog ang adlaw natawhan Herodes. Misayaw ang anak nga babae ni Herodias at ubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes. Ni adtong panahon naay mga sayaw nila nga hilas kaayo, nga sexy kaayo ang ilang sayaw. O kining anak ni Herodias at teenager, posible siguro 15, 17 nga misayaw og husto. So nahimuot si ang hari. Busa misaad kaniya. Ipanumpa ko nga hatagon ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Huna-huna siguro nakainom na ni sila. Nakainom na siya o mingin siya, bisag unsay imong pangayoon. Imagine mingin siya, bisag unsay pangayoon. Wow. Karon ang teenager wala kay balo ug unsa may iyang pangayoon. Sumala sa sugo siyang inahan, miingon siya kang Herodes. Miadto siya sa iyang mama, unsa may akong pangayoon? Pangayoon ba nako ang usa ka motorsiklo o walay motorsiklo sa anong panahon? Kanang mga chariot ang akong pangayoon o maayong sinina. Lain ang giingon. Ang giingon sa iyang inahan. Giingon siya, ihatag kanako karon ingna ang hari. Ihatag kanako karon dayon. Say miingon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag og ibutang kini sa bandihado. Unsa maning klaseng babae nga malipay man siya nga ang ulo sa usa ka tawo ibutang sa bandihado, patyon. Well, karong panahon na usab, dili kita matingala kay dito sa Ukraine usa ka pangulo si Putin dito sa Russia, daghang gipamatay niya nga Ukrainian dito sa ubang lugar usab. Daghang gipamatay. Dito sa mga Muslim countries. Kung magsulti ka lang dili maayo ni Muhammad, goodbye ang imong ulo. So daghang mga tawo karon usab nga dili mahadlok. Basang ilang tuyo masunod.
Verse 9, naguol ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit sa mga bisita niya, dili na siya makaingon nga no. Misugo siya og nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Unsa may gipangayo? Ang ulo ni Juan. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa presohan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado, gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Unsa man siguro paglantaw sa babae sa dalagita nga kini ulo nagkadugo. Ang mata siguro nagsiga ang mata ni Juan. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unsa man siguro gibati sa inahan nga nga nakita niya nga si Juan patay na. Ang tawo nga nagsabwag nga dili maayo ang gibuhat. Sa imong paglantaw nalipay siguro siya, nagpahiyom siya sa diyang ilang gilantaw ang ulo ni Juan. Unya miabot ang mga tinuna ni Juan og ilang gihipos ang iyang lawas og gilubong human niini. Giadto nila sa Hesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Unsa man siguro ang gibati sa atong Ginoong Hesukristo? Si Juan iyan ang igtagsa. Ikaduha niyang igtagsa. Unsa man siguro ang gibati nga ang iyang igtagsa giputla na og liog. Versikulo 13. Gipakaon ni Hesus ang 5,000 ka tawo. Tan-aw nato kung tinuod ba gyud nga 5,000. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita ang gipatay si Juan, bibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nag-inusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo busam namiya sila sa ilang mga lungsod ug nanglakaw aron pag-agpas kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo daghan siyang gihimo sa iyang pagkatawo gikapoy usab siya. Aduna siya panahon nga makipag-istorya sa iyang amahan. Mikawa si Hesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo. Siya unta magbakasyon, magpa-relax. So pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy. Wow. So dili lang kaluoy kundi gidungagan pa yung usa ka pulong dakong kaluoy kanila. O giayon niya ang ilang mga masakiton. So usa ni sa mga kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo nga adakong kaluoy maluluyon. Maluluyon ba kita? Kung naay mga tawo nga galisod ang atong kasing-kasing, modilaa ba nga kita maluoy sa usa ka tawo? Mao ni usa ka butang nga ang Kristohanon mao gini atong agpason nga maluluyon kita. Dili kita dali nga mo criticize. Kundi dali kita nga mo encourage nga maluoy kita sa mga tao nga gikinahanglan og kaluoy. Sa hapit na mosalop ang adlaw, that is verse 15, ang iyang mga tinunan miduol kaniya og miingon, mungit-ngit naraba og awaaw kining dapita. Maayo tingaling palakto na lang nimo ang mga tawo og paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus mitubag, kini interesting ang gitubag ni Jesus. Dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon.
Unsa may buti pa sa buot ni Hesus? Kung ikaw giinang ka ni Hesus, hey, kanang kamo ang magpakaon ni anang 5,000. Apan sa tinuod gyud sa ilang panahon, ang ilang iphon lang mga lalaki. Ang mga bata, mga babae, dili nila iphon. So kini siguro sobra ni sa maybe 10 or 15,000. Mingon si Jesus, kamong pakaon. Nganong mingon man si Jesus nga, kamo ang magpakaon. Unsa man siguro yung nadungog sa mga apostoles, hey, kamong magpakaon niya na. Unsa may tuyo ni Jesus siguro nga iya man gi-challenge ang mga apostoles, kamong pakaon. Unsa man siguro. Sila mitubag 5 ka pan ug 2 ka isda ang ania diri. Sa atong nahibaw-an sa uban nga mga istorya, nga dinhay usa ka bata nga gadala og kini ang bata nagbalon. So nag-volunteer ang bata nga ako ning ihatag. Pero mingon sila, mingon si Jesus, dada nga ri. Unya verse 19, unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit. Mao ni ang atong Ginoong Jesucristo, usa magkaon siya, magampo, magpasalamat. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Unsa may ikasulti ninyo niini? Unsaon ninyo ni pag-interpretar? Adunay mga tao nga mga liberal. Ang ilang miingon sila, si Jesus tao lang na. Wala gyud niya gipadaghan ang pagkaon. Ang nahitabo ni ana miingon nga sa dihang ang bata mikuha siyang balon. Ang mga tawo usab nga nagbalon mikuha usab nga ilang gihatag sa uban. So nakakaon ang tanan. Apan unsa may ilang paglantaw ni Jesus? Mituo ba mo nga si Jesus Ginoo? Kung dili mo mutuo nga si Jesus Ginoo, adunay daghang rason ngano nga nakapakaon og sobra sa 5,000. Dili lang nag-share ang uban, kundi ang atong Ginoong Jesucristo powerful. Dili siya ordinaryo nga tao. Unsa man nato pagsulba niini? Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya gihipo sa mga tinunan ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. So, di na pagyud daghang kayong sobra. So kung makaingon tangaan nag-share sila, walay sobra nga daghan. So ang tabang sa atong Ginoong Jesucristo, kung kita moduol niya sobra pa sa atong gipangayo. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon. Walay labot sa mga babae o sa mga bata. So sobra gyud. So unsa may paglantaw kung ikaw usa sa mga disipulo, unsa may imong paglantaw ni Jesus? Mosalig ba ka sa atong Ginoong Jesucristo? Kay sila kining mga apostoles gibiyaan nila ang ilang pamilya para mosunod ni Jesus. Kay mituo sila nga si Jesus ang Misaya. Wala ko kay balok karon nga ang ilang pagtuo nga si Jesus Ginoo ba. Pero nahibalo sila nga kini siya ang Misaya, nga kini siya adunay power, adunay gahom. Nakita nila nga naay namatay na ayo, mga masakiton giayo. Karon nakita nila nga ang sobra sa 5,000 gipakaon. Si Jesus milakaw sa tubig. Verse 22. Humani ini gipasakay ni Jesus sa sakyanan ang mga tinunan.
o gipaunan niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. So ang lanaw kanang lake sa among pag-adto dito sa unang panahon, mura ni sila og tingali mga pulo ka kilometro. So kung imong tanawon ang Cebu ug Negros kanang Tanyon Strait, mao nay distansya. So gipauna niya ngadto sa tabok. Og mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na si Jesus didto paghapon nag-inusara gabi na. Unsa may nahitabo sa sakayan? Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man kaayo. Naka-experience ako ingon niini. Kini silang mga tawhana, mga mangingisda. Ni anang panahon na ang kanang lake, kanang lanaw. Ang panahon dali lang mo usob kay ang hangin dito gikan sa Mediterranean nga bugnaw mo agi dito sa init. So ang diferensya sa init o bugnaw makahimo og unos. Sumo na nitabo. Kini sila gamay na nakita na ko ning di na sila sakyanan nga sakayan nga nakita nga sa unang panahon naa sa museum karon. Dili gamay, dili pud ako kayo. So siguro mga 15 o 14 ka tawo makasakay. So kining unos nakaibalo ko nga makahadlok ni kay sa barko pa ko sa una. Dito mi sa norte sa South China Sea. Nakatilaw mig dako kayong bagyo. Wala abi na ako malunod na ang barko. Makahadlok ko gusto kay ang balod mas dako pa sa barko. Barko namo dako kayo apan mas dako pa gyud kayo. Ang balod wala kahibalo kung gikan ba sa tuo, sa wala o sa unahan ba makalilisan kayo. Mao nang nahibalo ko unsay gibati ni ining mga apostoles. And then gikuso-kuso sila sa balod. Versikulo 25, nianang pagkakaadlawon. Si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila ug naninggit multo. Kung ikaw unsa may imong kung didto ka uban kanila sa sakayan, unsa may imong buhaton? Nakita kag multo? Mulukso ka ba sa dagat? Unsa may imong buhaton? Unsa may imong giuna-una? Makaingon siguro ka, daghan man sigurong tuba ang akong nainom. Makaingon siguro mo, basig santel mo na. Mahadlok ba mo? Ako tinuod, mahadlok ko. Kay bisag sa Pacific Ocean, nakatilaw pugog dako kayong bagyo. And then, versikulo 26, sa pagkakita sa mga, 27, si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unsa may ipasabot ni Jesus nga mingon siya, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unsa may ang tuyo nga mingon siya nga, ako kini. Mga kaigsuunan, kining mga tawhana, kining mga apostoles, nakita nila nga gipakaon ni Jesus ang sobra sa mga maybe tingali mga
pulo ka libo ka tuig, pulo ka libo ka mga tao iyang gipakaon. O karon murag dili sila makatuo, nawala ang ilang faith. Ingon si Jesus, hey, unsa naman to nahitabo nga nakita ninyo ang akong power, ang akong gahom, karon natingala ka mo? Bisag ikaw siguro mahadlo ka, kay wala pa ka makakita og tao nga milakaw sa dagat. Ako wala pa ko makakita. Pero naayo bang mga tao miingon nga, wala gid milakaw si Jesus. Kung dili, kay taga didto siya, nahibalo siya kung hain ang mga bato nga iyang tumban. So mao ni lang paglantaw ni Jesus nga walay power nga mulakaw. Ilang paglantaw nga si Jesus tao lang. Unya, Jesus, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Unsa may itong makuha niini? Ikaw gako makatilaw og bagyo sa kinabuhi. Dakang klaseng bagyo sa kinabuhi. Kristohanon o dili Kristohanon, makatilaw og bagyo sa kinabuhi. Unsa may isulti ni Jesus sa ato kung makatilaw kita? Akong asawa ron na cancer. Unsa may isulti ni Jesus? Mingon siya, ayaw ka mo kabalaka. Ginoo, ayaw ka mo kahadlok. Muduol kita ni Hesus Kristo sa tanan na atong problema. Moingon siya, ayaw mo kahadlok. Ang ulan, kung naa kay umbrella, dili nimo mawala ang ulan. Apan dili ka mabasa. Kita aduna kitay problema. Apan hatagang kita og kusog, hatagang kita og daghang mga butang nga makaya nato ang problema. Basta ato lang lantawon ang atong Ginoong Kristo. Unya si Pedro miingon, si San Pedro ni, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Wow! Nakalakaw siya. Apan unsa may tabo. Apan pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya. So naglantaw sa diyang naglakaw siya. Naglantaw-lantaw siya. Nakita niya ang dako kaayong balod, kusog nga hangin. Unsa may natabo, wala na siya naglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nahadlok siya og misugod pagkaunlod, busa misinggit siya, Ginoo luwas sa ako. Sa atong mga problema di ay, ang atong Ginoo naalang. Apan kinahanglan nga kita maglantaw kaniya. Nga siya lang ang makatabang nato. Dili nato lantawon kung unsa kadako ang atong problema, kundi unsa kadako ang motabang kanato. Bingon siya, Ginoo luwas sa ako. Mao po na atong himuon kung kita naasa dakong problema. Ginoo luwas sa ako. Dili ta moingon nga relihiyon luwas sa ako, kundi ang atong Ginoong Hesukristo luwas sa ako. Diha gikoptan siya ni Jesus og gibira og miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Sa imong paglantaw, nasuko ba siguro si Jesus ni San Pedro nga giinan, pagkagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Nasuko ba si Jesus? O nag-encourage siya nga, sige, agamay na lang yung diferensya. Dugangan nimo ang imong pagtuo. So,
usahay sa kinabuhi ang atong pagsalig, atong dugangan. Dugangan nato ang pagsalig nga nato ni Jesucristo. Adunay uban nga moingon, kung ikaw, kung naa ka didto, pagkahuman, mo istorya ka, may tungod sa nahitabo. Unsaon nimo pag-describe si San Pedro? Unsa may imong ikasulti nga maayo? Oh, si San Pedro. Unsa may imong ikasulti? Si San Pedro. Bisan og napakyas si San Pedro, apan iyang gisugdan gyud. Wala siya mahadlok pagsugod. Mas maayo nang napakyas ka nga ikaw gahimo or napakyas ka nga wala kay gihimo. Mas maayo gyud nga ikaw mo try mo lukso sa kinabuhi aron sa pagsunod lang sa atong Ginoong Jesucristo. Verse 32, ug nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Wow, mihunong dayon, kinsa maning tawhana nga makapahunong sa hangin. Naabay tao sa Pilipinas nga makapahunong sa hangin. Naabay mga tao sa Pilipinas nga makapakaon og sobra sa 10,000 ka mga tao. Naabay tao nga leader sa Pilipinas nga makalakaw. Verse 33, unsa may resulta niini? Unsay result? Unsay impact sa mga disipulo? Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ikaw gayud ang anak sa Dios. So, ikaw musimba ba ka? Sa diyang misimba sila ni Hesus, miingon ba si Hesus, ayaw kog simba ha, kay tao lang ako. Wala sa miingon ni ana. Pero iyang gitugtan nga musimba. Nay ubang mga tao miingon nga si Hesus, wala miingon nga simbahon nimo ko, worship me. Miingon sila nga ipabasa, abriya din sa Bible ninyo kung miingon ba si Hesus nga simbahon ninyo ako. Dinhi ang mga disipulo misimba og si Hesus, wala miingon nga ayaw kog simbaha. Og sila nahibalo nga ikaw gayud ang anak sa Dios. Musimba ba ka sa atong Ginoong Jesucristo? Musalig ka ba nga ang imong sala mapasaylo kung kita musalig ka na kaniya? And then verse 34, mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Gennesaret. Nailhan ni Jesus sa mga tao busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang biste ug ang tanan nakahikap niini nangaayo. Ang interpretation ani sa Binisaya mas maayo sa in English. Kay ang sa in English miingon nga ang panahon ni Hesus aduna sila ibutang sa ilang ulo. Sa ato mga babae mosimba na ibutang sa ilang ulo. Respeta, pero sa panahon ni Hesus ang mga lalaki magbutang og murag mantilya. So gipahikap ni Hesus, gitugta niya ang mga tawo nga muhikap sa iyang mantilya aron nga mamaayo. Apan si Hesus kadto mga kaigsuunan, walay laing mantilya, walay laing sinina nga atong kaptan aron nga mamaayo kita. Si Hesus lamang. Unsa may atong buhaton ni Jesucristo? Gisimba ba nato si Hesus?
Kung aduna kitay problema, ato bang tan-awon ang atong Ginoong Hesukristo? Ato bang gihatag ang atong kinabuhi ni Hesus? Si Hesus maluluy-on, mutabang siya kanato. Pasayloon niya kita sa atong sala bisag unsa kadako sa atong sala. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang Ginoo, ang anak sa Ginoo. Daghang salamat nga gilukat nimo ang among mga sala. Imong gilansang didto sa cross. Ginoo, daghang salamat nga ikaw powerful, makaayo sa among mga balatian, makaayo sa among mga problema. Ginoo, daghang salamat usab sa mga problema aron nga kami mutuo mosalig kanimo. Kay kung walay problema, malimtan ka namo. Lord, daghang salamat sa mga problema na imong gihatag kanamo. Naghangyo ako nga ang naminaw karon imong panalanginan. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.